show na po ni ating vlog karon is basic drawing. Yeah. Namoy talent gamay sa pag-drawing nga. I-share nila ako ang talent ninyo. Pero basic lang sa dila sa tamo shortcut sa lisod ha. Oh yeah. Sa art makarilitan. Sige lang, sobrang na ta guys. So, ang materials nga ito ang gamiton sa pag-drawing is sketch pad, lapis, o eraser. Yeah, wala mo ko eraser, improvise eraser lang akong gamit. Okay. So, primero na itong buhaton na drawing is naong sa laki lang, front view. So, since basic naman front view lang sa. Yan, una na itong buhaton is mag-drawing lang tag circle. By the way guys, ang pagkupot sa pencil is ana ha, dili ana. Kaya kung ana nga tendency nga maduot nimo. Since sketching pa man ta, so dapat kung mag-draw ta, light lang nga itong agi. So nga naon na to pagkuan. Pagkupot din. Ana diri mo rag kani nga pa may i-touch nimo sa papel. Mo ni magkuan nimo selfie mo sa stationery nimo nag-drawing. So mag-drawing tag circle is not totally good siya nga circle, perfect circle. Okay, start na. Oh yeah. Okay, mana. So, ang sunod tong baton is yang mata, ilong, baba. Sa gyud siya dapita i-draw, magbuhat ta og cross line. Yeah, from dire, padung dire. Kuan kag very light lines lang. Very light line. Light line mo guys. Nya, di gid tam gamit og center kay di ba mapantay ta ang eyes nam diri sa agtang, diri kita mo ni agtang ang eyes, so ari lang nato ibutang. May pointer atong i-connect. Okay, mana light ra ha. Dire, padung dire. Okay, mag-drawing tag curve line. Yan, diri sa ubos. Yan, equal diri kapita og diri pod, diri og diri. So, tangan mo point, diri pod sa point. Yan, drawing tag curve line. Ari pod sa ubos curve line. Okay, okay na atong duha ka mata. So, ang sunod atong baton is ang ilong. So ang ilong, final ni mong center diri dapita, ug diri final mong center diri dapit. So diri man ang center, diri ang center sa dapit. So diri ka mag-drawing og iyang point sa nose. So drawing tag point sa nose. Ani. So muna iyang nose. Unya magbuhat kag curve line diri dapita. Curve line diri dapita. So, ang Pinoy is dili kayo yung taas og ilong. Kanya, at buhat sa tag curve dire para sa kilid siyang ilong o dire. So, kina ang iyang ilong. Sunod is ang lips. Sa dire o sa dire, ang center is kani. So, imong baton find the center. Ang teknika na sa pagbuhat sa lips, buhat sa kag line. Buhat kag lines. So, dire lang kayo sobraan. Unya, buhat kag lips. Ang lips is ana from here, ana gamay nga i-curve padong diri. Unya kanipod curve i-slide away diri padong diri. Unya sa ubos curve gyapon. Nga since lalaki mo natong gibuhat, murag ato lang i-masculine ang forma sa lips, di siya pang babae. So okay. So, na-forma na itong eyes, nose, ug ang lips. So, karon na itong buhaton is ato ang ipa-enhance ang iyang mata.
sa padere atong sulod buhaton isang dunggan niya. Ang dunggan niya is diri nga center og dire. So mag-drawing lang tag curve. Karon ang sunod natong buhaton is ang iyahang kilay. Atong koloran yung mata guys. So di pa mo mag-color mata guys. Ang technique sa para nindot tanawon ang mata sa inyong gidrawing is mag-drawing mo inner circle diri sa sod. Diri sod sa iyang mata. Manay technique para panindot sa mata. Unya, imagine nga naisan diri ang light mo reflect sa mata. So atong drawingan din siya og kanang ganing say tawag ana light lang color diri dapit sa mata mga diri mo touches ang light sa sun. So atong drawingan siya murag circle pod. Then the rest anin dapita mo ni ato ang koloran og black. Koloran to black guys. Pero dili kay ingon nga dark kayo. Ang atong i-dark is kanay diri ang kilid. O diri sa tunga. I-dark na to diri sa tunga. So nakabantay mo. Niko anjo ganing puti siya dapita ni ngunit pagtigbabaw. Ya koloran ni mo dark kay dapita kay murag anay shadowing man diri dapita sa ato ang mata. So diri dapit mo ni ang i-dark diri. Assist lang siya dili siya i-dark diri lang dapita. Ari pud sa pikas is i-dark na to, i-dark sa nato tinglingin. Atong koloran ni diri. I-bold na to ni diri dapit. Diri dapita nga portion is atong i-dark. So nakabantay mo, magnindot-nindot na ang mata sa ato ang laki. Tangan og wrinkles kamay. So wala siya. So nice na yung mata. So ang ilong kay Pilipino kaayo. Siyempre Pinoy. Ato ang ikon talyado ri dapita, i-dark para kanang yung buho sa ilong. So itong tarong mo niyang ilong, i-detalyado na to, or mo gapo-gapo na itong drawing. Guman, ari na sabta sa ilahang sa iyang baba. Atong tarungon ni ang iyang kuan kay kasagaran sa mga laki is very muscular man diri dapita nga area. So atong curve gamay mag squarish iyang face. Ay. Nya. Ang suwang murag talinis sa suwang. Okay. So okay na. So atong buhaton is ang iyang buhok. Yeah. Nara ninyo kung unsay style sa buhok. Sa ako ang style is pina classic lang style. Itong imo-imo style.
pason diri dapita diri nga portion. Kay guide raman ni siya guys. Imong i-emphasize tangang ginmog details. So since basic raman sad ni ato lang i-darken ng mga important nga lines. Tangan ni mo lingkon tumurag na si chick ni dapita. Hari pa dapita chick. Nya. Siyempre kani dapita portion sod ni siya sa tungtunggan na siya shadow ni dapita. I-shade lang ini mo dali ka shadow magina siya kay para ma-elaborate siya nga murag nasa sa sod. Okay. Nya dari sa yang neckline. Drawing kag line diri nga di kayo perfect nga line, curve gamay diri lang diri og ang baga shoulder. So naman ni muscle ang liog sa mga laki diri kita nga portion. So imo lang i-shade gamay. Okay. Ang pag-shading is kana pagbutang og details sa atong naong. So ang drawing nga na shading is mo gina siya makapadag attract sa works. Dapita po shading. Dari dapita shading. Sumura sa muscle guy ni siya dapita din na shading. So tanga na to shading na kuanan sa buhok. Shading sa buhok. Diri nga part mo ni ang lamlam diri dapita sa atong ilong. Sa atong shadingan. Lamlam ni siya. So, kung sa ilang mga parts sa itong gidrawing mo na yun ay shading. So, kanang mga ibabaw, dili lang. Dili ilaw-ilaw. Dili sa dapit sa check na ay ilaw-ilaw dili atong shadingan gamay para makuha yung details. O, dili sa pikas pods. Okay. Ay, shading ko na sa hook.
So, mo yun siya guys. Nya, tanga nyo. Perma. Okay. So, mana. Dali ra kayo, no? So, muna na yung final output guys. Nya, hope na na-enjoy mo. Nya, nakatabang pod ko yung soundtrack. Techniques pag-drawing o mga naong sa mga tao. Nya, comment lang mo kung ganahan po mo sa atong drawing on, katong drawing on. Sige guys, salamat. Feeling sure niya.